karon isip pagpalawom sa atong pagpamalandong sa ikaupat nga pulong, atong paminawon si Brother Bowen Delvo, President sa Catholic Faith Defender, Cagayan de Oro Chapter, ug sa Marian Radio ug Lectors Ministry, nga mopaambit sa iyang kasinatian sa kanunayng pagsalig ni Jesus ngadto sa Amahan, diha sa kasakit ug paghimulaag. Mga igsuon kong tinubos ni Kristo, ato karong pamalandungan ang kinabuhi ni Jesus, nga bisan sa iyang nadungog nga mga kasakit ngadto sa mga tao nga nagbiay-biay kaniya o sa mga samad nga nakapabuhagay sa iyang dugo, wala gayud siya musukol ug wala mihimo pagsupil, nga nagsubay sa kaubuton sa Dios ug gilansang sa cross nga nagdupa usa ka sakripisyo alang kanatong tanan, aron maabli ang atong kasing-kasing nga mao'y tinubdan sa gugma, bugti sa iyang kinabuhi, aron maandam sa pagdawat sa grasya human sa mga pagsulay ug mga kasakit. Ug miingon siya, ili lima sabaktani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mausap kini ang pangindahay sa usa ka tawo nga anaa sa kahimtang sa tumang pag-antos ug kalisod, nga daw nay paglaom pagluwas sa iyang kinabuhi, labi na kung dili na makalihok ang iyang kamot ug mga tiil. Mga igsuon, unsa kay atong dangatan kung kita ang mahiagom niining kahimtangan, siguro dili nato matuyo pagsyagit sa pag-ingon, tabang ngano kaha nga mamaman ang una natong masangpit, tungod kay makasinati kita sa tumang kalisod. Kini tungod man kay kita nahiusa sa kinabuhi sa atong inahan, sulod sa 9 ka bulan, uban sa pagpangga ug pag-atiman kanato sa iyang tiyan, hangtod sa atong pagkatawo ug pagdako. Mga igsuon, diha sa ikaduhang pulong ni Jesus nga atong nadungog nga, anak, kini ang imong inahan, inahan, kini ang imong anak. Usag gihapon mga igsuon nga hatagan nato pamalando, kay dili kita mataw nining kalibutana kung wala ang atong inahan. Mintras may panahon pa, may oras pa, ato siyang tagaan sa kalipay, dili nato siya tagaag problema. Kay atong hunaon nag-anto siya sa 9 ka bulan sa tiyan, iya tang gipangga, iya tang giatiman hangtod pagkataon nato. Kung namatay siya ni atong panahon na, patay usab kita. Pasalamat kita igsuon kay nabuhi siya ug nabuhi pud kita. Karon unsa may ato ikabalos? Siguro mga igsuon tagaan nato siya sa kalipay. Tuman ta sa iyang mga sugo. Mintras may oras pa ato siyang tagaag kalipay, nga mabati pud niya sa iyang kasing-kasing nga nakahatag ta niya og kalipay, kaysa didto na ta mohilat, didto na ta mobati og pagbalos og pagmahay, didto na ta makauna-una
nga unsay-untay atong mayong ihatag sa tunginahan kung dili na siya makatingog, dili na siya makakita, nga magantos na, hantod nga mamatay. Mao na mga igsoon nga mintras may oras pa, atong ihatag sa atong inahan ang atong gugma, atong abriya, atong kasing-kasing, aron malipay ang atong inahan, nga bisan si Kristo nag-ingon, anak, mao kini ang imong inahan. Ug sa laing bahin mga igsoon, sama kanako akong nagian ang usa ka lisod ug pait nga kahimtang sa akong kinabuhi, nga kaniadtong tuig 2013 bulan sa Nobyembre, sa diyang paghuman ako og serve isip magbabasa sa santos nga misa dinhi sa San Agustin Metropolitan Cathedral sa may alas 6:30 sa kagabhion. Na mauli mi sa akong asawa uban sa akong duha ka mga anak nga 9 ug 10 anyos, sakay sa single motor paingon sa among balay sa San Agustin Valley Homes. Ug sa diyang duol na kami sa cruising Kalaanan Junction, relocation ug Makapagal Road, akong nabati ang makusog nga tingog sa andar sa motor nga murag nagdagan paingon kanamo. Apan sa akong pagtan-aw sa side mirror, sa isig kakilid ug sa atubangan, wala ko'y nakita bisag gamay lang nga suga, ug sa kalit mibangga kanamo. Ug didto wa na ko'y kalibutan, ako na lang nakita nga naghigda ko sa puti nga habol nga dili makatingog ug dili makalihok, nga naglupad-lupad sa panganod paingon sa pader nga may tinugdan sa itom nga hangin, ug kusog kaayong nagtuyok-tuyok. Ug kalit akong gisuyok ug wa na ko'y nakita tungod sa kangit-ngit. Taod-taod mga igsuon nakagawas ko sa pader nga nagamay, migaan nga miputi, ug nakita nako ang palibot nga pirtigyod kaputi, ug matahom tan-aw nga way utlanan ang kaluag. Ug bisan sa ubos adunay bituon, nagpadayon paglupad ang habol nga akong gihigdaan, nga nagkaway-kaway ang isig katumoy. Dayon nakita ko ang upat ka anghel nga misugat kanako, ug ilang gigunitan ang isig katumoy sa habol paingon sa ilang gigikanan. Ug nakita ko usab sa ibabaw ang usa ka panganod nga puti, ug tin-aw tan-awon nga purmag naong sa tao nga maayo ug buutan, nga nagsunod-sunod ug tan-aw kanako. Ug nakita na usab ako sa unahan og laing pader nga taas kaayo, murag bildong nga tin-aw, mahayag kaayong tan-aw, ug sa tunga-tunga dunay purmag purtahan nga kulor blue, puti, ug misidlak ang adlaw nga nagatubang sa purtahan. Ug sa nagaduol na ako sa purtahan, mitagbo kanako ang usa ka anghel nga mao gayud ang akong ate, nga akong igagaw nga dugay nang namatay. Nalipay ako pagkakita kaniya, ug miingon siya kanako, ayaw sa dong, gagmay pa imong mga anak. Miadto siya sa ibabaw ug nakig-istorya sa maayong tao nga nagsunod og tan-aw kanako. Paghuman, mibalik siya nga malipayon nga miyahat sa iyang mga kaubang mga anghel, ug gidala ko nila pabalik sa akong gigikanan nga dapit. Ug miingon siya pag-usab kanako, balik usadong, ati mana
ang imong mga anak. Pagkahuman nag-istorya, wala na dayon ko'y nakita. Ug dayon nakamata na ako. Una na kong nakita ang dextrose nga nagbitay sa akong tungod. Nangita dayon ko sa akong asawa, ug natingala ko kay naay plaster sa iyang isa ka mata ug naong. Hubag iyang naong nga nagsigig hilak nga nahuddan nagluha. Nakahinuktok ako paghuman niya istorya sa among nahitabo. Dili na ko makita akong lawas kay naay gibutang sa akong liog aron dili daw makalihok akong ulo. Dayon nangita ko sa akong duha ka mga anak, kaluoy sa Dios, wala ra sila na unsa. Ako ray nagrabihan. Taod-taod gikarga ko sa ambulansya, mibati ko kalipong paingon sa laing ospital aron isitiskan akong ulo. Ug matud pa sa akong asawa ug mga anak, wala gyud daw na porma akong naong niadtong panahona kay nag-usab-usab daw ang dagway nako. Midako ug mitaas nga milapad ug nahiwi kay nalakjo ang akong baba tungod kay ang akong papangig mao'y naigo sa bangga ug ang akong tuong kamot nabali usab. Pagkasunod adlaw gipurhan ang akong papangig ug kaluoy sa Dios, nabalik ang porma sa akong baba ug naong. Gitahi og pirdas ang akong mga ngipon aron dili daw matandog ang operasyon. Busa lugaw ug gatas ra pinaagi-istro akong pagkaon. Pagkasunod adlaw, ako na pong kamot ang gisiminto sa laing doktor. Human sa isa ka semana, maayo na akong gibati. Mihangyo akong asawa sa mga doktor o gitugutan mi nga makauli basta ipadayon ng inom ang mga tambal aron hingpit nga maayo. Nalipay mi kay makauli na apan paghatag sa among biling pirti man di ay kadako among bayronon. Ug pirting dakuag kulang among kwarta bisag gididikana sa PhilHealth ug nag-amot-amot na akong mga paryente ug nakahulam ko sa akong kaubang CFD ug mga kauban sa opisina apan kulang paghihapon. Dito usab na usab mga igsoon, nagampo na sab ako sa Ginoo ug nangaliw po. Nalipay mi kay nakauli na pero mao lagi pirtin dakuha sa among bayronon. Nangaliw po kog utro sa Ginoo nga makakita mig paagi nga makauli kay wa naman lagi mi laing kaduulan, kay wa naman ko'y mga ginikanan. Pagkasunod adlaw, nakita sa kong asawa iyang classmate sa high school nga nurse na sa ospital ug didto gitabangan mi nga makapromissory isip garantor sa Pulimedic Hospital ug salamat sa Dios kay giaprubahan sa management. Ug milabay ang duha ka semana gikan sa akong pag-uli sa balay ug didto nako gibati ang tumang kalisod ug kapait sa kinabuhi. Kay nahuddan na kami og konsumo, kulang na among pagkaon, wa nay budget sa pamiliti ang mga estudyante, nahurot na pod akong tambal, wa na milaing kadaghanan. Kaya akong mga igsuon, igo ra pod nila ilang income sa ilang pamilya. Misulay ko pag-adto sa motor shop nga duol sa among nabanggaan, bisan pag basin pa ug nakaila sila sa tao nga nakabangga kanamo ug natingala sila pagkakita nila nako kay abi nila ug wala ako nabuhi ug matud pa nila wala nay pag-asa nga makatabang og bayad ang tao nga nakabangga namo
kay walay trabaho ug sigig hubog-hubog uban sa mga barkada. Mipauli na sad ko nga naghinuptok ug ginayhinay ug pamaligya sa akong asawa ang ginagmay namong mga butang para makapalit og bugas. Bisan sa among kalisod, wala ako nagpakawag paglaom. Padayon gihapon akong nangaliupo sa Dios nga unta matabangan kami sa kalisod. Nagsigi-sigi na lang ako basa sa Biblia hangtod nabasahan ako ang Lucas kapitulo 18 bersikulo 1 nga nag-ingon, padayon og pagampo, ayaw pagpakawag paglaom, ug miluag-luag ang akong gibati. Hangtod nga mibalik ako sa doktor ug gitangtang na ang hikot sa akong mga ngipon ug ang siminto sa akong kamot, ug dayon mitrabaho na ako balik. Kaluoy sa Dios kay gipahulam ko kwarta sa akong mga kauban sa opisina. Ug hangtod nga nakarecover na ako niadtong panahon. Ug hangtod karon miarang ang panginabuhi namo nga padayon nga abli ang kasing-kasing nga ug gani mga igsuon katong nakabangga nako, wala na nako huna-huna. Gipasaylo na siya nako sa kung huna-huna. Kay murag hapon o makigbato ko niya. Another problema naman sad. Ug nakita nako nga wa man pud niya tuyo bisan siguro og naa siya kapasidad nga makabayad og mutabang, dili ko mamugos nganuman. Kaya gitan-aw gihapon ako siya nga tao ra gyapon siya. Wala niya tuyo ug wala pud ko nakabalo unsay sitwasyon sa iyang kinabuhi. Mao mga igsoon nga kanunay akong nagampo sa Ginoo nga bisan dili dayon matubag sa Ginoo ang pagampo, padayon lang gyud gihapon nga nagasalig ug nagatuo sa buhi nga Dios uban sa mga maayong buhat, pinaagi sa gugma nga mapaubsano, masinugtanon ug mainampuon aron madawat nato ang ganti nga sa kinabuhing walay katapusan nga gisaad sa Dios kanato nga mabasa diha sa Juan 3:16 nga nag-ingon, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Pamalandong, pagsalig sa Diyos, taliwala sa mga pagsulay, sa taliwala sa mga kalisdanan o problema,